Dinhi sa Verdu, Bayugan City gipanganak og nagdako si Jovi Montisoso. Sakit kayo kapatid ni Jovi. Ayaw kayo. Sakit! Sakit! Wala damha sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga patay na kini makauli, labi pa nga usa ka semana pa kini sa Kuwait sa iyang pagbalik isip receptionist sa gitrabaho ang hotel. Nidagsa ang mga nakigsubo sa adlaw sa iyang lubong. Sa kapilya pa lang, wala na ihunong ang pagtulo sa luha sa pamilya ni Jovi. Walay membro sa iyang banay nga mutuong nagpakamatay o baka aksidente iyang pagkahulog. Si Nanay Felisa Montisoso, wala na mulaong nga mahatagan o katinawan pa ang kamatayon sa iyang anak. Ay mga yun tayo sir, pero may bawat anak eh. Huwag yung taga-Arabo. Niperma ang pamilya ni Jovi nga dili na sila interesado sa investigasyon sa insidente, mao nga muduha ka bulan lang napauli na iyang patayng lawas. Sa lubong sa sementeryo, nibaha ang emosyon sa pamilya ug kabanay sa biktima. Wala pa'y nadawat bisan piso nga tabang pinansyal gikan sa OWA ang pamilya ni Jovi. Wala pa daw aplikasyon ang pamilya, mao nga bisan ang burial assistance wala marilis. Amo nang gihisgutan sa pamilya unsa ang mga proseso, mga papel nga gikinahanglan para ma-claim nila pati ang burial benefit nga 20,000. Nahatod na sa lubnganan si Jovi baon ang misteryo sa iyang kamatayon. Kung aksidente bagyod o may angay madubag sa iyang pagkahulog sa gitrabaho ang hotel. Rog Cultura, Patrol sa Caraga.